Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Kumusta na ka, love? Alex, Sama ka? Anong naglaslas man kasi mong pulso? May gani kay naabtan pa ta ka nga naligo sa mga kagalingong tuko. ikaw ang nagdana ko din sa ospital. Kisa mo nailain siya, ha? Nga kita namang tulos mama sa bahay. Walang kamay pa nga. Nagkabuang kong maayo nga. Nakita nga nagkadugo ka na. Anong imo pa man kong kiluwas, Alex? Asawa ta ka, Jessa. Natural. Hindi ka kumusugot nga tunay. Taotang mahitabo ni mo. Love, ayaw na taon ni Uspa. Mabuang yun ko kung tunay taotang mahitabo ni mo. Patyon gina na ko sa Andro ba? Naglibog na ba ako? Kuno saon tikas pag-amam. Magsipok na ning utok ko. Pusilon ko gina sa Andro ba? Aron makuha na to sa GR? Alex, Naglagot sa ko siyang gibuhat ba? Iyang giustis GR. Basta lagi op. Pasakitan pa ganin mo usap yung kagalingon. Sulngon ko gina sa Andros ila. Masakiron ko ginambuang. Alex, Nga usaman, gusto kang masakiron ko na? Puslan man nga, maghikog-hikog ka. Tiwason ko ni. Sulti lang. Kay patyon din ako ang buang-buang nga Andro. ayaw, Alex. Sigurado ka? May mo man nga. Manuho lang kong tao nga mumasakira na nila. Aron maimpas ng 3 ka milyon. Barato rin karon ng kinabuhis tao, Jessa. Ayaw na kuhata, Alex. Ayaw sa paghikog-hikog. Kay daghan ang maamong kung mamatay ka, Jessa. Timan ina. Oras nga mamatay ka. Dungan mong ilubong si Andro. Timan ina. Ikay nagunit kinabuhi anang Andro nga ng Carla. Nga imong higala. Naibaw ka. Bahay ni Carla. O Jessa, may nang mahibaw ka. Nga daghan kog mga mataog dunggan. Magkaibaw ko sa imong mga sekreto. Alex, Pusa, ayaw na lang kog lipat-lipata. Pagpakabuhi. Aron mabuhi pa ng mga tawhana. Nay, nanok lumay sa GR. Anak. Sorry sa nitabo si Mama Jisa. Hapit siya mamatay kay wata kay iuli niya. Pero, dili na mahitabo magkikaparin mo si Alex GR. Nabiligro kasi ang mga kamuta. Pusa. Ako nang mapadako ni mo. Kumusta namang pamati mo sa imong lawas, Jisa? okay naman kamay, ma. Pastilan. Ay, nanikos ba? Misaka ba yung kabuhi kung nakakita ni mong naligos dugo, eh? Pasilo ako, ma. Inamaw man itong imong gibuhat na maghikog-hikog ka. Nayabag ka man. Buhi ang imong anak o niya, ikaw na nooy magpakamatay diha. Kapugo ba ng buhata? Unsa man ka? Gusto kang makapatay ng imong bana? Ha? Si Andro na ba iyang gibasol sa imong paglaslas? Dili na ni mo usap, ma.
Dili na ako pasakit ng akong kaugalingon. Kana yun. Ma, kinsa magay midan ako din sa ospital. Ha? Ay, kuan ka ng... Nganong nangutana mo sab ka, ana? Uy, natural lang. Ang imo ba ng midani mo din eh? Si Alex, Ay, kisa pamday imong bana. Doon na day lain. Naon sabi kang bayhana ka. Si Alex ang midani mo din hi. Kaming duha ang nagkuyog. mao ba? Nga naman, nagduda ka nga dili siya ang midani mo din his ospital? Ambot. Una-una lang tingali to na ako. Ang unsa man. Sadyang nawagtang ako. Murag nabati na ako ang tingog ni Andrew. Unsa? Oo. Una-una lang tingali to na ako, ma. Nga si Andrew ang nabati ko. Ay, mauna. Huna-huna ra gyud nimo. Si Alex ang midani mo din sa ospital, oy. Si Alex. Oo, sige ha. Diya ka una. Magpalit pa ko ining ubang resita nimo. Nurse, ikaw na'y bahala ng akong anak, ha? Si Alex kaya ang nagdana ko din eh. Kuno, wapa ko maluwas sa kamatayon. Si Andrew na tingali ang pahimutan ni Alex sa kasuko. Unsa? Nakabati si Jessa sa tingog ni Andrew nga mo'y mitabang niya? Mauna dong. Pero ako naman siyang gisultihan dong nga dili si Androng midahan niya din sa ospital. Kundili kitang duha. Bisag danang niyang panguna niya tong higayon na nakaila po siya sa tingog ni Andrew. Ay, maog yun. Unya, unsa may buhaton ta ini, ha? Baluganta nga atong isulti. Nga ako ang midanya din sa ospital. Tod, may tawagan ko ma. Kinsa man dong. Si Andrew. Kinahanglang dili siya magpakahiro ni Jessa. Ay, hala, ang ako naman tingali ng palalab ang nanawag. Uy, hala, si Jessa? Hello, Jessa? Carla, Ay, salamat. Ay, salamat nga buhay magkakabayana ka. O saan naman tayo nakaon mo, eh? Nga nagikog-hikog man ka. gigapoy naman gud ko sa kinabuhi, Carla. Oy, day. Ayaw kapoy-kapoy diha, ha? Kay, gwapo na ba kayo ng imong anak? Ug nagkinalan in taon inahanong pagpangga. Ha? Nagkinalan inahan ka na hanak ka. O sa man ka? Gusto kang maimpyerno ka? Ha? Kung mapakasa naman na gani ka, ayaw nang hikog-hikog. May pagmanguyab kag makatabang ani imong problema. Ha? Uy. Alaoy. Hay, misirit man lang niya akong baba, oy. Kanahan gini baba. Yun, makapugong. Pero, nagisgot magutang mga sagod inigod, kanang paghikog-hikog, dako magid kayo ng sa. Unya, kung mamatay ka, dili naman ka magkapangayo pa sa ilunas Ginoo. Busa, mas may pagpus lang magpakasaman ka, kana nalasa nga ganahan ka sa resulta. Oh, ay, to anak, sad. Ay, bata ka na sa konsulti. Ay, magawas man gini akong pagka-bad girl. Uy, ay, basta. Basta, day, ayagin paghikog, ha? Pagitag ka na, kanang sa nga gamay lang. Carla, Agoy, tuwan na lagi ilag na sad. Ayaw lagi gilak-gilak niya, day. Hello? Nga nanawag ka?
Gusto lang kong mahibaw ka sa gisulti nako ni Chessa sa pagkamat mo na niyag puot. Unsa ka na? Ako ang mida niya sa ospital. Ug kana usab ang ibutang mo si mong hunahuna. Nga dili ikaw ang miluwas kaniya og bida sa ospital, Andrew. Okay. Kung mao na imong gusto, Alex, matuman. Dili mahibaw si Jessa akong medalya sa ospital. Na, ayaw na lagi gilak-hilak niya in taon. Uy, Jessa! Kita nga like makahuna-huna na sa kaghikog. Nay, nagluya ba ya akong amo tungod nimo? Kay hapit na sa mahurot iyang dugo og inabono nimo. Unsay buot mong ipasabot, Carla. Pasalamat ka nga parehas mong type sa dugo ni Sir Andrew. Type A positive. Mao nga siya nakaabono sa imong dugo aron mabuhi ka, day. Unsa? Si Andrew. Diri sa ospital. O, taon, day, Jessa. Siya in taon ang nagkabuang og gani mo sa ospital. Unsa? Labi ang luspara niya nga milarga dayon sa diya nga akong gisultihan nga posibleng maghikog ka. Kuyawan manggali ko. Kay gusto kay si may padagan sa iyang sakinan. Labi na sa diyang wa niya makontak ang imong bana o ang imong mama. Mao ba? Mao kyud. Busa day ayaw taw nag-uswa day ha. Kay daghang mabuang kung maghikog-hikog ka. Oh. Ha? Tulala ka naman diha. Oh, wala ka makabantay nga. Si Andrew ang midani mo diya sa ospital? Kuan. Wa, Carla. Kay wa ko sa panimuot. Carla, bago lang kong nagamatngon. Sige ha. Salamat ha. Uy, ayaw pasalamat na ako. Adto ka ni Sir Andrew pasalamat. Sige. Bye. Magkalaom ka, Alex. Dili mahibaw si Jessa nga ako'y medalya sa ospital. Maayo. Dili ko gusto nga makahasol pa kasi ang hunahuna. Dili ka na mahitabo. Pero tambag lang. Bantay ka ng asawa mong di na magkabuhat o dili maayos iyang kaugalingon. Ilabi na ko na mag-uula siyang maayo. Ay, nagunaw na ang ako asawa. Pero kung nabalaka yung kasing kahimta, mau iuli na ni mo na mo sa GR. Kana ang dili mahitabo, Alex. Ikaw ni bahala sa mong asawa. Ug ako na si bahala sa akong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!